Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sayon ra kaya na sila piliyon, noy. Pinagtadaan na sila pusas, nawanab, hipos mo na sila, bab. Tiyo, walang gininyo masabti nga akong gisulti. Diliingon anak kasayon sila badlungon o hipuson si Ronnie o si Leslie. Sa una, wa matabati og kabalakan nila. Pero karon, mas angay na to silang kahadlukan. Unsa? Unsa'y buti mong ipasabot ni Dana? Ha? Unsa may buhaton na to ini, Ronnie? Sila si Papa, ni Apa dong dinhi. May buonggit sila kung unsa nang mitubo sa imong luyo. Nadlo pa ka? Kay ngano? Wa ba ka mabalakas sa itong kahimtang karon? Nagbahad baya si Papa nga kung may bahuan niya nga kita mo'y mitraidor nila. Siya mismo mo'y mupahamtang na to og silot. Katawanan. Naunsa ka ba, Ronnie? Timan ibaya ha? Wa patay kasukol nila. Wa tay dag-anan kung may bawaan nila ni Edana ang nahitabo nimo karon. Ilabi na kung may baw sila nga niya na to ang agati. Unsa pa'y katawanan sa kong gisulti ha? Timan ibaya nga wa patay na ginansya ang imong agati ha. Kung mahibaw-an ganita ni Papa ining tanan. Wa na gitay maani ini bisag usa pa kadako. Ganun na balaka naman hinuon kay ka, ha? Time para gud una, Ronnie. Gahapon ba yan nabalaka kayo ka? O gusto nimo nga mobalhin dayon ta aron malikay ta nga dili masakpan nila? Unya karon? Murag wa naman hinuon ko makasabot nimo? Naabot na ang katumanan, Leslie. Unsa kay katumanan, Ronnie? Time pa. Ngano nag-Leslie naman lang kanako, ha? Ang katumanan sa tong gidamgo. Natumana. Ayaw gani kong kumidjahig ingon anak, Ronnie. Sila na ron si Papa. O sa may ito buhaton ron. Uy, Idana. Ikaw mangguday ni among bisita karon din hi. Abi na ko, kuyog ni mo sila si Papa o si Nelson. Maayo kay nakatultol ka din sa among mansyon. Ang akong kauban nga driver, maoy akong kuyog din hi, Leslie. Na-surpresa kayo ko ining kalit nimong pagbisita karon. O sa may gusto nimong mainom, maayo siguro nga mga olang una ta. Ayaw na, Leslie. Dili rasab ko magdugay sa akong tuyo ninyo karon. Tuod. Unsa may ako ikaalaga nimo? Kuan. Si Ronnie, asa man di ay? Kuan. Nasa mong kwarto. Tuas taas. May mo bang makig-istorya ko ninyong duha, Leslie? Kuan ra ba, Idana? Naglain pa manggod ang pamati ni Ronnie Kud. Pero mahimo mag-akulay imong istoryahon. Kaya ako raw niyang sultihan sa si Ronnie sa imong isulti nako. Kuan, Leslie. Doon na lang ko'y gustong ipangutanan ninyo. O kung mahimo, tug-anan ko ninyo sa tinuod. Kung diin ka ninyo ka ng kwintas nga inyong gisulob. Ha? Kining kwintas? Di ba gisultihan naman ka na mo ini nga dugay na nina mong pinalit? Pero yun na, ano bang interesado makayo ka sa among kwintas? Tuod kay na ako'y kwintas nga parihas, anak. Unsa? Diara oh. Diin man na ni mo? Kwintas ni Nelson nga gibutang ni anhing tuling sa iyang liog. Unsa? Huwag kong mahibaw, Ana Edana. Mao nagkapangutana ko ninyo ini. Kung kada bang kwintas nga inyong gisulob karon, gikan ba sabna ni tuling? Kuan. Kung nagduda ka na mo, Edana, wa na milabot, Ana. Imo na nang huna-huna. Leslie, wag ko mo anhi aron makig-away ninyo. Mianhi ko, kay gusto kong mutabang ninyo. Kay delikado ka ng butagang nga nagpapilin sa inyong lawas.
Sa imo sinultihan karon, no? Klaro na kayo nga imo migihukman. Leslie, dili ko ninyo kaaway. Bisag dili pa ninyo ang kunon karon nga gikan na ni Tuling. Kamura gyapon ang magbasol ni anang butanga. O kay magpahaba kanila ni Papa? Og imo ming daoton sa atubangan nila aron ikaw na sa isipon nilang manluluwas? Usbon ko, Leslie. Dili na ko tinguha aron daoton mo. Ni ako, kay gusto kong mutabang ninyo. Palihog lang, Idana. Samtang nakapugong pa ko sa kong kaugalingon. Pahawa dinhi og wa mi magkinahanglan nimo. Lakaw na og ayaw mi gilabti dinhi. Unsa ba? Ngano ba ni tutok man kanako? Bueno, sige. Mubiya ko din eh. Pero manghinaot ko, Leslie, nga sundon ninyo ang akong gisulti. Kuhaan ang kwintas sa inyong liog. Sunugan na ninyo, kay maghatag na ninyo og dakong peligro sa inyong kinabuhi. Pahawa na, Idana! Sige, arin ako. Bisit! Hilabtanon nga, babay! Kumusta, Idana? Mura gusto kita sa atong mga katahap, Nelson. Dako gyud ang posibilidad nga naa nila ni Ronnie ug Leslie ang agate. Unsa? Mao ba, Idana? Mao na ako namatikdan sa ilang mga liho karon. Pero dili pa uwahi ang tanan. Niining kayo na. Kinahanglan nga magtinabangay tang tanan. Aron makumbinser nato sila si Leslie nga iuli nila ang agate diri nako. Kay kun magpabilin kini nila, mahimo kini dakong hulga natong tanan. Kaysa ako nang giingon, kung bati ang motibo nila ni Ronnie ug Leslie sa maong butang, mahimo kini dakong peligro natong tanan. Nakasabot ko si mong punto, Idana. Pero, sagdi lang. Akong pahibaon si Papa nining tanan. Sultihi siya. Aron inyong maistoryahan si Leslie nga ang agate dili makahatag nila og kaayuhan. Hinuon, maghatag kini nila og dakong disgrasya sa ilang kinabuhi. Nasubok gyud kay ko niya ng balita. Sigurado yung madismay hasta sab si Papa sa gibuhat nila ni Leslie ug Ronnie. Kutob sa atong mahimo, Nelson. Buhaton nato nga masabtan ta nila. Nga kining atong gibuhat para ra usab sa kaayuhan nila ug sa tanan. Sigurado gid ko nga nahibaho na gid si Idana nga niya natong agate. Gibati bagag dakong kabalaka? Kaya nga no, wa ba day sad ka mabalaka ron eh? Lahi ang akong pamati karon, Leslie. Bikaan ang akong ginawa. O wa na ko batiya og mga kabalaka. Pagtarong gani diha ron eh? Wa ba ta magtiaw-tiaw din ha? Ilabi na nga naabay nagtubo nga bukol sa imuloyo. Naon sabi ka eh. Paminaragod, honey. Kaya na ko'y isulti ni mo nga sikreto. Unsa man na? Sige na, sulti dayon. Nian na nato ang gahom. Naibaw na kukunong saon paggamit ang agati. Unsa? Tinuod ka? O lagi. Matuman na gano'n niya ang tanan na itong idamgo, honey. O ikaw, muhay akong halangdon nga prinsesa. Kita na gano'n niya ang maghari sa tibok kalibutan. Klaroha gani na, Ronnie. Giunsa man nimo pagkahibaw kung unsaon paggamit ang bato? Aron juga mo to. Tanawa kining akong tukan. Hala! Ang bato ni pilit sa imong tukan. Tama na. Niya na siya nako. Ugwa na ilang tao nga makasakmit pa nini. Ug siya na ang nagmando sa kong pagkatao. Ug mahimo na nato ang bisan unsa pay atong gustong buhaton. Tana ang labing kamhanan, honey. Daw di katuhuan nga ako nakita, Ronnie. Kupti ang akong mga arambatiun mo ang enerhiya nga nagtubod sa akong kalawasan. Hala! Nga nang init ba kayo ng imong kamot, Ronnie? Ayaw ka, Lord. Kupot lang na ako kay Dira Kamonsa. Niada ko ang tanang kontrol karon. Kupti na yun akong mga kamot.
gisulti ni Dana nga naagyod nila ni Ronnie og Leslie ang agate. Unsa? Sa ato pa. Sila gyud ay ang mitraidor na to. O pa, Panuway nga Leslie. Way batasan nga pagkababay. Sa gibuhat ni idana nila, mao pa ni ang ibaws nila sa tao nga nagluwas nilang tanan. muna sakit nga kamatuuran, papa. Yan gibuhat din nato. Kinahanglan nga akong maistorya si Leslie. Sudyaan ako siya sa iyang pagkatraidor. Pa, kalma lang. Pugngan lang na nato ang atong dakong karismaya o kasuko nila. Ang sipugngan, wa ko malipay ng ilang gibuhat. Kitang tanan pa, wa gid malipay ni ini. Pero ang hangyo ni Dana, nga kung mahimo lang, tabangan gihapon nato sila nga makasabot aron iuli nila ang agate. Murag dili ko kadawat ining ilang gibuhat, Nelson. Mabi mo nagpangurugkos kalagot ng ilang gihimo. Mga way uwaw. Pa, kinahanglan nga palawman pa nato ang atong pailob. Kay kung ipaagin to sa sobrang kasuko, basin hinuon og musangpot na sa bunyan ni sa dakong kasamok. Unsa may atong buhaton, Nelson. Dili ko makahunaw nagtarong ining ilang gibuhat ato. Dili na ko sila mapasaylo sa ilang kalampingasan. Mao na. Muna delikado kay ron nang imak ni Puldo. Kay nahibaw-an nagiida na nga sila si Ronnie og Leslie gidi ay. Sila mi traidor na tong tanan. Sabi ni mo ba dong? Oh. Ako, wala kay kumaybong. Wala kay kumaybong ng balita dyan. Kung tingali, kitang tanan na ibaw na sila mga kinaya. Bitaw. Tinuod na ba dong? Kaya kaniadto pa man na nila gihimo, God. Mo lagi. Maonik kuyaw karon noy nang. Kay kitang tanan din Sultihan kita idana bahin sa agati. Kung di gilay uli ang mga butang ngadto ni Idana, mabutang sabta inis na kong peligro. Kay mato ni Dana, kung ang bato gamito nila sa ngilad nga motibo, maghatag gani og dakong kadaot sa katlingban. Lo! Digod na tinod ba dong? Delikado ba? Biyan nadamtan mo ba siya? Wala gina, di na delikado kay na ba? Naglatay na yun diay sa kaugatan nila ni Ronnie ang pagka-traidor. Naglatay ba? Sukad pa yun na kaniya to ang tod karon. Nanag yun na sa ilang dugo ang pagkamabudhion. Ako no, sa akong duda, Puldo. Gigamit lang na ni Ronnie si Leslie siyang mga ambisyon. Mo lagi. Murag mahog yun, mahog yun. Bitaw. Abi niya no, alaot kis Leslie ni. Kay sigurado man yun, di na siya saligan ni Sir Piping sa ilang mga katigayunan tungod ining ilang gibuhat. Ay, makaingang gitag merisi. Para na ako, Noy Puldo. Kinaiya sa ginastao. Sa pang Leslie ba, ambisyosa kayo. Gusto sa nga maghari-hari silang pamilya. Mo lagi. Laot siya. No. Kay ang mga tao nga mapaitas o na ning kalibutan na, de yun magmadawgon sa ilang daotang mga tingwa. Unya, be. Unsaon maron ana nga naa naman nilang agati. Mo lagi. Mga diha. Inani ni. Duhay lagi paingnan ini ng Noy. Kung dili lay uli ang agatingad to, Dana. Mahimong sila. Sila ang malaot ug makaangin pa sila og daggang inosente nga kinabuhi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!